na, uy. Kana. Kanang asa ti Yan maayong hawan. Asa man ang parking? Naglayo-layo ni tino. Oh. Asa man? Adi dito na ta. Asa? Sa sakyan na. Tuto dai. Dako. Yan mga bay, good morning! Nanamisa, inayagan. Together with Inday Ngabil in Tawon. Siyempre ang aming birthday girl, Dara. Happy birthday to Julie! Happy birthday to you. Oh my goodness, kaliit ba? Happy Sood lang ko no. Uy, Ginoo. Huwag kayong mag-alala ha kasi kami lang naman ang bisita ni Ate Jolie, no? Yes. Walang iba. Mayroon naman pero mamaya na sila. Di kain, pagtapos kain, alis. Ladies first. Diretso lang, diretso. Tapos doon natin kain, Ticha. Alis na daw tayo. Lagi palayas na tayo, Ticho. Diretso lang, diretso. Sige. Diretso lang. Okay, go. Diretso lang, Ito yung diretso. daanan, no? Diretso Papasok. lang. Papasok sa condominium ni Ate Diretso Julie. lang. Unsa pag diretso dito gyud? Banggaan ang tao. Right. Going to the Balbacoa Queen of the Philippines. Ito yung ano, yung Ano ko day, daghang bunga Sa sa bag amin. day, oh. maraming daghang kayong agianan, daghang lutsanan. Para sa mua. Hala na, kasi ka-park. Asa man ko ani? Sige, lahos pa ta, lahos. Diretso pa kita. Oo. Asa man ka diri ka nagdagan-dagan ti Jul? Dito, spikas. Abri. Daplin sa Mas midong. dool dito, unsa man? Ate Julie nagdagandagan sukati ay. Ni Ginoo gadagan-dagan ta ng birthday girl, harang singuta. The girl is coming to town na. Mura ko akong tiyan hiya. Kumingon. Diyan na tahon Ari ta. Kini. Oh, dinhi na ta. Makakuan ba ta park? Oh, di ay. Mga parking ta saan? dai. Di usa. Asa man ta? Asa man? Asa ta ana? Anan man ate. Dito ay katong may kuan ay manok. Kana way manok diha? Naog ko ha. Oh. Sige, mag-plaster sa taan ni sa atong Star sa parkingan. ano. Ito din isum. Kana. Sige. Mana? Okay na? Okay na daw. Layso kayo ang parking girl. Ngao na ta. Ginawa sa mi. Palug ani daw kaning mga cake. Ala, ang cake tarong akin, tatuwad na to Ano kin. ba, tuwad na Ang to? toppings. Ang kuan niya, ang toppings ato nalata na tong. Magpalit og kandila day. Kanila tag piso kada ka na titsa. Magindot ta day. Nakay mas diha day. Kadto lagi murag panty. Oh, ako na murag panty Pero di man lang nilabhan ni, kaswala. limpyo mo Ako na. man yung baliktaron good. Nara. Sige. Man na lang nakasawa. Lagi nindot man sad. Baliktaron lang. Pero luog lang kay na washing ang good na. Sige na. Ako atong bagay. Painit na ta, painit. Ayan, hi Kent! Ate Julie, happy birthday! Uy, kabaw ka nalangan mi kay. Wala mi maagian nga cake ba? Baliw dito. Happy birthday to John! Happy birthday Ate John. The one and the only Queen Bee. Balbacoa Queen herself. Happy birthday. Wala biya tag. Wala oh yes te. Nagwapa kay sa Ate Julie. Iba talaga ang beauty ng isang Balbacoa Queen. Yes. Ate Charing, Inday Kapkap, Inday Ngabel. Balbacoa Queen. Hi te. Sabi man wala biso-biso. Lagi na lagi ko ani mo mura lagi nig panty daw. Ang mura lagi nig panty daw. Ang mukat-kat ala nila kanin. Asa na ka na? Ade, man, sige, mangat-kat. Kapkap na guys, Inday Ngabel sa Porting Layo ah. Pinaunsa naman ni Julie, oy. Panas lang sinhilang. Sitro to ti oy. Sitro. Kita ko ng one top, hindi ko na. Ala, sorry, kay Mimi, kay wala ko napansin na manipis pala yung sinuot ko. Oy, nagpanty din sa Ate Julie. Ya ako pag yung gisurvey. Na tinuod dito yun lang ang naklaro man to. Siya kay Ate Julie, oy. Katubugan yung mga video lang kay Bre. Oh, Ulupin. ate, man na to. Man na to.
kuan ha. Basta tag buntod mo yun ta wala dili nga. Happy birthday. Happy birthday, the one and the only Balbakwa Queen of the Philippines, Ate Julie. Ay kuan diri. Langak in Inday kapkap, inday ngabel. Langak in taon si Sa Ate akong Julie. birthday. Right, 1 meter tabi social distancing. Isa may naa diha. Jol. Muta na rong humba oy. 1 meter social distancing. Ilay kuan diri. The view of Ate Julie. Kana ang sinda. Yang asin galo dito. Loki, mura ko kamo ala dito. Muli ko dito. Wala man tao nito bang. Nindot og view sa diri lang Ate Julie. Oh? Malayo sa COVID-19. Siksi kaya mong Inday Ngabil, oh. Hi Inday Ngabil. Kumusta? Purok taba. So unsa man Mga Manila yan. unsa man imong Ayan. posisyon diri? Purok tabay, dos. Wala. Yung president namin yan. Bahay. Ayun president ng bahay. Imo ha, unsay ning Ate Julie kay ikaw mo messenger, Tijol? Dayon kamo sa purok taba. Chacha. Lalagyan mo ko ang diri ka nang baho o ka nang ahito. Oh, baho bitaw na sa amo. Purok, kita may taga purok tabay. Purok tabay. Alam mo ning baho. Nindot ilahang view. Nanimaho na ang balbakwa. At the same ditag bahay ate ayan. That's the house of Ate Julie. Mo na mansyon ni Ate Julie. Nanay Trapal, welcome naman tanan la. Na siya dagang kuan day. Miracle fruit day. Hala Ate Julie ina amaze ko. Inday. Bye, flower dagang miracle fruit. Busy pud siya. Wala dagan kay bunga Tijol. Tijol ang harana ko nimo bi. Once again has come your birthday. Once again the time is here. Kana kay lutuono naman What a loving gift from Jesus. He has dagan ano? Given you one more day. Hala akong giharanahan no kay gitalikdan ko. Happy time your birthday. Happy time is here. Ato sa kawa. What a loving gift from Jesus. Mayong buntag. He has given you one more day. Yato sa kawa. May buntag kuya. Ala, busy pa kayo sila tawon, mga dakilang kusinira ni Ate Julie. Isuon ni mo? Manghot. Ay, si kuya ito nagluto. Asa man imong uyab? Si Bro Bet. Kauban na mo kasagal dyan niya. May buntag. Kusinira. Wadyo ko niya kalimti. Wadyo ko. Wow. Ingana jud ang mga guardians. Mga guardians magtinabangay man jud na. Lapi unsa may giluto te? Isda. Tijul, wa jud mi makita ang sarado Tijul. Alas 9 pa magod mga bli. Oh, anay maabli di doon. Sa ano? And welcome sa Elgin J. Pat license. Yan ano ni palaman Tijul, duha ka klase. Ang anak ko. The Oh, si Inday Ngabil, may flower. May flower. Ala, gumamila day. Basig may lisan imong kuanday ka ng sani, imuhang screen name, basig may mga gumamil, Inday gumamila. Inday gumamila. welcome to the house of Ate Julie. Ako may ton mo ni mo anak te. Oo. Mo is day. Atin taon ni monetize ang kuan mong mama ron day. Oh. Naman day mo, naman nakay laptop diha. Bookbang sa Ate Julie nga sitro yan sila. Mayong buntag. Oh, mangmulabog jud mi karon, mamulabog mi. Welcome to the mansion Wala, okay, of ha? Ate Julie Pat, the one and the only. Yes. Balbakwa princess. Yang ka. Hindi lang siya lagi mong kuan dili na. Gay ko ging ara, di ko ring makingon no. Natagak tayo sa. Mani si Kuan si Inday Ngabil. Na Inday Kapkap. Ate Hi. Charing.
Akong anak sa Bohol. Liara, si Kent. Suon day. Dala. Nakasuon. Igsoon tuhod. Ano ya ba na? Uy, ay, kaulaw na mo. Asa imong bana? Ti Julie, laisyo lay kag bana ti Julie. Aman ako ba na? Gwapo kay imong bana. Asa imong bana, ti? Kaya ba katong kauban mo nagmukbang mo? Oh, Ayan man ron. trabaho. Trabaho. Ah, Ano yung patrabaho? Ay, Hala, di uy. siya mo absent. Special day man nimo. Di siya mo absent. Sir. Kitagaan na din yung pakapin. Ipakapinan na din niya. So, nakadawat na kasi mong gate, birthday gate. Human na di, oy. Oy. Advance. Ganyan kadlaw na human. Na busy pa guys, nag-skabichi sila. Nga na dyan mga guardians, no? Yes, guardian. Magtinabangay. Kuya, akong partner, guardian sad siya. Sa Lapu-Lapu. Oh, pero sa to ilang ko ano eh. Pabilon kay kog appealing ko nga. Puho na lamang. Dara lang skabichi. Skabichi niya, no? Ikaw naman lagi na, di ba daghan mo ana nga grupo? Ha? Ah. Sige. Ah, mo ba? Mandawi, Lapu-Lapu, magtapok-tapok man mo ini ka Pasko, di ba? Oo. Tira bro. Sa? Hala, na daw ni. Ako ni-check ang grab na si Julie. Naadri ang soba. Social ang grab na si Julie. Naadri ang mga soap na ako Julie. Ganahan ko sa mga grab. Naadri ang mga flashlight. Naadri ang mga relo. Wow! Ganahan ko sa... Toothpaste! Ganahan ko sa... Mga resibo. Ganahan ko sa kanang ref ni Ate Julie. Ay, Opos. ang ubos, First ang ubos. time na ako Monay, nakakita monay, crepe, yun, ano. monay second floor, ang first floor. Hala! Excuse me. Mga libro man. Ay, luy ganahan. Ate ganahan ko si mong rip Ate Julie ay kay. Ate Jul, ang imo bang rip very organic? Di, kanang kuan manggodigod kanang usay pangalan na. Guba nene? Naguba na niya. Di ka sa pagpalit. Way ayo ba? Kay among yung paayo niya. Gagasto-gasto lang may walang gihapon. Nasunig man di ko Ya karon naon tay mo palit ani 500. 100 pesos? Oo, karon ingon man akong bana ayaw gibaligya. Kay unsay tawag ana Anong kabinet? Di kanang Sentimental value. sentimental value. Mo ni iyang gibutangan pag abutan ako siya rin ang wala. Hala, okay ra kay ti. Downy! Downy oh. Flashlight! Okay ra kaayo. Organic kaayo, oy. Nabibo hinunta. Nadayon ang happy Nadayon sa- birthday. It's because of the refrigerator. Yes, Ate Julie, happiest birthday once Di again. ganina pa gani ni sulti akong anak na ma. Nag-video lagi ka nga nakita sa papa nga pag ukab sa rate is Hala, nindot ka ang rip ni Ate Julie no, naadil ang mga ispat. O, asa mo grip nga na ispat? Naay, na Downy. Napay mga birth cert. White dove, na sunroof. Napay birth certificate. Napay gunting. Naay panahi, naay pang Pambalbas. pero naaman sa kun special good na ay Vitamin C, na noodles. noodles. Ana. Oh, nya. Instant. Ascorbic acid. Ascorbic acid. Oh, nya. White flower, white. Ah, sana. Wild fire. Hala ko alagin natin. Ayun sa man natin. Uy, kanang Pure ginis a perfume di ay. Ay, umot kayo na. kuya, oy. Wild na wild. Wild na wild nya. Akong gipalit para niya, di siya ganahan. Kung babay man na, oy, bakla ay. Nasa iskinul niya, Kay imit iskinul. ko no. Nya. Karon ako. Ala, Diyos ko, na-read git daw Na-read, nag-refrigerator. refrigerator ni Ate Julie. Naami Gano'n nakabalong mong ka? vitamin C. Di ka Mayana jubi ako day kung sa Mga balay buko ba kay mga bleach ko gref. Di ba pag ato niya sa pag ato Sunrocks. Oh. Hala sunrock. Sunrocks. Yeah, iskinul ni mo, imong dove. Dove lotion. Yeah. Dove powder. Mm. Kanang Toothpaste. Toothpaste nga kuan kayo, Laisyo collection. alert. From kuan ni ibang bansa kanina. Oh, kani personal collection. Akong bala sa kani kakuha no kay ako na ako'y beauty product endless. Ti Julie, unsa day ning kuan mo diri? Ya, napay ko napay Ario, Sing-Sing. Iprinda na natin. Prinda na nato. Di madawat ko, madawat pag iprinda na. Unsa man ni mo sama diri ti Julie? Ay kana siya, mana siya. Sirhanan na ako akong ref. Oh, sire natin. Kaya Mana ako sa muso. Napaso. Napaso na oo. Badlungon man kay ko pagkabatan-on pa. O sige na, usan ni part. Ano yung anak? Kuya okay si Kuya.
Ako na nako. Puna niya Ba akong bra natangtang na sad. Part 1 sa ni B. Ayan sa nato ang part 1. Thank you for watching mga bay nanang ipidiri. Dako kay kong pasalamat nga watchod ko nila gipakya sa akong birthday. Of course. Ko sa madayon tungod sa COVID-19. coronavirus. Nagpasalamat jud mi Ate Julie kay naa na among Nasi. naggalas among kinabuhi. Inday nga Bill. Lugsong to, Nagumamela girl. Kwarta. Ang kuan ba? Pagmap Pagmap sa doon. Kuya, mga virus yung mga tiil. Nga day, butangin na disinfectant. Ang rapo. Aman yung sunrox be, abihan po na turip. Iyo, ba mag-iyaga-iyaga no. Happy lang mi ba? Yes, we are very happy no because this is the first Si time Madam na Wakwak ganina alas 3 galay. oh, Oh, ya pag Matay ka alas 3. Oy, dugay kay kun humaglata sa akong kuano niya, nakamata sa kong balik no. Unya ako jud, "Hi Madam Wakwak." Nag-post jud siya, te. Good morning. Nag-post siya, happy Ana sila birthday. dire og si Madam Sunya. Nya naarabay gusto jud makigmamat ninyo ba nga kam to kam ko. Isa, Madam Kamoy Sunya ko ba? entertain ninyo ha. Murag inyo gyapon ng idol. Si nana akong greetings nimo sa akong page. Usa man na imo na kay wallet diha. Si wallet taguan si imong. ang chef. Karon nakakuan na siya makalugar pa. Thank you so much sa mga busy. Wala pa, sige go. Sige, thank you so much mga bye for watching. Bye-bye. Part 2 Usa ni sa siya birthday ni nga- Ate Julie. Yes, kaon